Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes karon pitsa 5 ni buwan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang mahatod sa hanay sa balita karong orasa. Korte sa India, giila ang dili mga krimen sa nasod ang pagpanghatag og Biblia o pagwali nini. Gideklara sa Allahabad High Court sa nasod sa India nga dili krimen sa balaod ang pagpanghatag og kopya sa Biblia ug ang pagwali sa kadalanan. Giila kini nga misconception o misinterpretation sa paggamit og anti-conversion law of 2021 sa Uttar Pradesh. Giawhag sa korte bisan ang kapulisan nga maginahinay sa pagpabilanggo og mga inosente nga katawhan. Nataho nga giklaro sa korte nga ang anti-conversion law kinahanglan magpakita og ebidensya nga namugos ang mga Kristohanon usa ka butang nga napakya sila nga mapamatudan.